series gihapon ni mga higala, mga igsoon, ani kang Job nga ri sa chapter 2 verse 1 to 10. Nagyon siya diri. Ang ikaduhang pagsulay kang Job. Usa ka adlaw nagtigom na usab ang mga anghel sa presensya sa Ginoo. Ug uban gihapon kanila si Satanas. 2. Mingon ang Ginoo kang Satanas, asa ka gikan? Mitubag si Satanas sa Ginoo. Naglibot-libot sa kalibutan. Nag-window shopping. Mingon ang Ginoo kaniya, nakamatikod ka ba? Nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya ka. Walay sama kaniya sa kalibutan. Matarong siya ug walay kasaway sa iyang kinabuhi. Nagatahod siya kanako ug naglikay sa paghimo og dautan ug nagpabilin gihapon siyang matinumanon kanako bisag gidani mo ako sa pagsakit kaniya sa walay hinungdan. Glory to God. Mitubag si Satanas, dawaton sa tao nga mawala ang tanan kaniya basta buhi lang siya. Apan siya gani mismo ang sakita o sigurado gayod nga musulti siya dautan bato kanimo. Mingon ang Ginoo kang Satanas, sige, sakita siya, apan ayaw lang siya patiya. Busa mibiya si Satanas sa presensya sa Ginoo o gisakit niya si Job pinaagi sa mga hubag-hubag nga nanubo diha sa iyang lapalapa hangtod sa iyang alimpolo. Nagkuha si Job og buak nga kulon o gikagis sa iyang mga hubag. Samtang naglingkod siya sa abo, giingnan siya sa iyang asawa. Magpabilin ka pa ba gihapon diha sa Dios? Panghimarauta siya aron mamatay ka na. Mitubag si Job, mao kanay ipamulong sa usa ka babaeng buang-buang. Ang maayo lang ba di ay ang atong dawaton gikan sa Dios o dili ang dautan? Bisan sa nahitabo kaniya, wala magpakasala si Job pinagi sa pagsultig dautan. Glory to God. Sa ikaduha nga bahin pagsulay sa kang Job, dito nagtipon-tipon ang mga anghel kauban sa Ginoo. Uban pud si Satanas didto. Gipangutana si Ginoo si Satanas. Gipangutana sa Ginoo. Diin kagikan didto naglibot-libot sa kalibutan. Gipasigarbo na pod sa Ginoo si Job ngadto kang Satanas. Ingon, o kamatikod ba ka sa akong alagad? Bisan pa og giagni nimo. Giagni ko nimo sa walay hinungdan. No? Back to zero si Job. Wala na siya kabtangan. Wala na. Balik siya sa iyang nataw siyang hubo. Mamatay sad siya nga. Walay badala. Nya niingon ang Ginoo sa kang Satanas. Bisag giagni ko nimo nga walay hinungdan. Ingon siya, wala may, unsay giingon dire? Mitubag si Satanas. Di gipapili si Satanas ba? Ingon siya, dawaton sa tao nga mawala ang tanan kaniya. Basta buhi lang siya. Apan siya gani mismo ang sakita. Niingon si Satanas ngadto sa Ginoo nga siya gani ang sakita. O sigurado gayud nga musulti siya dautan bato kanimo. Di sa ato pa hilabtan ang iyang lawas. Ingon din siya. Mingon ang Ginoo kang Satanas, sige. So nagdeal gihapon sila. Gikatugot sa Ginoo. Sakita siya apan ayaw lang siya patiya. Glory to God.
Busa mibiya si Satanas sa presensya sa Ginoo og gisakit niya si Job pinaagi sa mga hubag-hubag nga nanubo diha sa iyang lapalapa hangtod sa iyang ulo. So kini di ang sakit mga higala dili ni gikan sa Ginoo ha, kanang sakit dili nagikan sa Dios kun dili gikan na kang Satanas. Gialaw lang sa Ginoo nga naa na siya para nga muhambol gid ang tao, dili magpahitason para muhambol gyud, no? Walay laing gamhanan ang Ginoo lang, walay laing makaayo ang Ginoo lang, makaayo sa mga sakit, makaayo ang Ginoo lang. Ikaw lang ang gagamit sa Ginoo, ikaw lang ang gamiton sa Ginoo ba para maayo na siyang alang-alang mag-iring mo'y gamiton o iro mo'y gamiton. Ikaw gyud. Kita gyud ang gamiton sa Ginoo. No? Kita gyud ang gamiton sa Ginoo. Ikaw ug ako. Unsay giingon diri? Mibiya si Satanas unay hubag-hubag o nanubo diha siyang lapalapahang tud siyang ulo. Na grabe kayo, no? Sunod. Og nakita sa asawa nga walang-wala na. Muna ingon nga maayo lang ng asawaha kung naapa. Pero wala na makita siya hang bana. Muna ingon nga makita gyud ang tinuod nga kolor. Unsay kolor? Unsay kolor sa asawa o unsay kolor sa bana? Makita gyud diha dapita. Panahon sa walang-wala. Unsay giingon diha panahon sa kasal, mag-inunungay kasakit og kalipay. Mo wala masabte. Wala masabte sa kasagaran. Nga moabot yung kasakitan no. Wa na mamiya na sa mapanimalay. Wala na. Di na kaagwanta. Pero sa atubangan sa Dios nagapanumpa. Sa pagkasal pa lang nagapanumpa. Kalipay kasakit, no? Mag-inunungay. Hallelujah. Pero unsay giingon sa asawa ni Job dire? Niingon siya, niingon siya dire. Sa 9, giingnan siya sa iyang asawa. Magpabilin ka pa bagi hapon diha sa Dios? No? Unsa man day gusto di ay? Inanan, pakupot kita sa Ginoo, no? Tuaw kita sa Ginoo. Nya magpabilin ka bagi hapon diha sa Dios. Panghimarauta siya. Aron mamatay ka na. Hallelujah. No? Gidiscourage imbis i-encourage mga higala. No, ang wala to hilabti ang asawa ni Job. Sayawa. Kinsa ka na siya, wala man hilabti. Kauban guro na sila. No? Kauban siguro na sila. Kaya nga nung wala man hilabti ni Satanas. Hallelujah. Unsay giingon? Panghimarauta. Oh, yung mamatay na ka. Hallelujah. Sa 10 niingon siya. Mitubag si Job. Mao ka na ipamulong sa usa ka babaeng buang-buang. Ang maayo lang ba di ay ang atong dawaton gikan sa Dios og dili ang dautan? So ani mga punto mga higala? Angay gipud di ay kita mo dawat. Alipay ka ta dawat sa mga maayong butang. Malipay sad ta di ay sa mga dili maayong mga butang nga atong masugamakan. Nining kalibutan na. Unsay giingon dia? Moabot gyud makasakitan, unsa tanang mga kasakitan, bulahan kang moabot na kanimo kay nganuman nakaambit ka sa kasakit sa Dios. Amen. Nakaambit ka sa kasakit sa Ginoo. Kun naa man sa imong kasakitan karon. Hallelujah. Unsay giingon diri? Bisan sa nahitabo kaniya, wala magpakasala si Job pinagi sa pagsultig dautan. Unsay giingon diri? Kay nganuman wala man siya manunglo. No? Gisugo siya siyang asawa. Pero kini iyang asawa mga higala, wa man ginihilabti ni Satanas, kuyo guro ni sila. Di ba no? Wa man ni siya hilabti. Warning. Mga asawa. Hallelujah. Or mga bana. No? Address ni natong tanan. Nga moabot gani sa mga kasakitan, moabot gani sa panahon sa ingon anang mga kapitos. Tanan mga kalisdanan unsay giingon sa pulong sa Ginoo. Atong kuptan ang saad sa Dios unsay giingon niya sa kabalang buhay na unya.
Pahira niya ang atong mga luha. Siya mismo ang mupahid sa atong mga luha. Hallelujah, glory to God. No, siya mismo ang mupahid sa atong mga luha. Ngano man, nakita sa Dios unsa ang atong pag-agulo nining kalibutan na. No? Unsa ang atong pag-agulo nining kalibutan na sa mga kalisdanan, sa mga tanan-tanan. Muning ingon na magkat-on lang gyud ta igsoon. Mga higala, magkat-on lang gyud ta. No, magkat-on lang gyud ta sa atong kinabuhi para sa Ginoo. No? Ang kinabuhi ni Job dili lalim. No? Dili lalim ang kinabuhi ni Job. Sa iyang kinabuhi, wala siya wadig paglaom. Nangalagad gihapon siya sa Ginoo. Wala na niya itakwil ang Dios. No? Wala niya itakwil ang Ginoo. Siya sa gihapon, sa kaniadto, sa karon o sa umaabot. Ang Ginoo walay paglubad. Ang Ginoo sa iyang mga saad, mutuman siya siyang mga saad. Bisan pa man kita, mga higala, nga kita mapakyas. Pero ang Ginoo, nagmatinumanon siya siyang mga saad. No, wala ta pagutmi. Wala ta niya biyai. Daw sa mailong tuapos. No? So, ana lang mahigala, maigsuon sa atong mga kinabuhi nga magapadayon kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili ta moundang samtang nagpitik pa ning atong pulso ning atong kinabuhi karon nga gihatag sa Ginoo sa atoa, nga gipiyal sa Ginoo sa atoa, ato ning pahimuslan, no? Malipay kay kaning matag buhat na to mga higala para ni sa Ginoo, dili ni para sa tawo nga daygunta, no? Wala ta ana, no? Wala ta ana. Kundili ang Ginoo maoy atong pahimuton, no? Nga malipay siya sa atong kinabuhi. So ana lang. God bless.